Mayong gabi kaninyo diha mga ating mga kuyang karon ni ana sa inyong lulang yungit. Yungit nga inyong lula pero gwapa. Gwapa og way tupad. Sige, ako nag-uulang jud ko mo share lang jud ko sa akong gibati karon aning mga panghitabo na tubahin sa coronavirus mga kuyang mga ating nga mag-lockdown na kuno karong Lunes ang Manila nya manira na ang mga mall. Nakapabor lang karon ang mga kwartahan kay nga makapangandam sa tanan nilang mga kinahanglanon, mga unsa ilahang gustong pamaliton. Ang atong mga unsaon naman lang ang atong mga kaigsuonan nga kabus nga bisan gani dili ka trabaho og usa duha ka adlaw maglisod na unya maingon nga usa ka buwan ang walay trabaho nga mag-lockdown. Asa naman sila ang taon ani magkuan unsaon naman lang ani nato paghunahuna nga mabuhi ang atong mga kaigsuonan nga mga kabus nya kanang tinuod na maingon nga kanang ang gobyerno mo support mayo lagi tagaan og tagsakasako lagi mga kating mga kuyang unya og ako lang og ang ihatag tulo ra ka kilo nga bugas nya daghan kay mga chikiting. Ginoo kun saan na pag-budget maglugaw nya kanira ba maglugaw ta bisan pag pamahaw pa ni udto pa ni hapon maglugaw ta atong kanon magkutoy gihapon atong kuto-kuto. Saan naman lang ni nato mga ating kuyang nag-uul ko na balaka nag-uul ko magunahunas to mga kaigsuonan nga mga kabus nga saan naman lang kung inig ka lockdown ani sa Manila ang ako musudot pud ang Cebu unya unsaon naman lang na Ginoo ko ang atong mga kaigsuonan nga mga kabus nga kung sarado na ang tanan ang mga dato nagluklok na silang mga suok niyang atong mga kaigsunod nagnganga kay walay gilamoy. Sis Ginoo kun saon naman lang na ako'y nabalaka sa mga panghitabo ang ako lang musalga ang kawat ang tulis hala Ginoo kun saon naman lang ni atong kinabuhi karon kay ang ako lang mahunahunaan sa atong mga kaigsuonan nga kabus nga mahadlok sila sa coronavirus unya mamatay lang gihapon niya karon ang ilahang pamilya mamatay gihapon sa gutom muna makunahon og dautan Ginoo Diyos ko Lord ayo intan itugot nga mahitabo na Ginoo ko nga mayo unta lagi og pila lang ka adlaw na ang giingon nga lockdown usa ka buwan makalahutay kay ang atong mga kaigsuonan kabus nga ana ang mga kuyang ug mga ating unsaon naman lang na nato sus Ginoo ko Lord ayaw inton itugot nga maabot ng inanak kadugayon kay unsaon naman lang ang atong mga kaigsuonan nga mga kabus ang atong mga kaigsuonan nga kabus ang atong gihunahuna kay ang importante ang kaon unsaon naman lang way mga tindahan unsaon pagtrabaho kay ang atong mga kaigsuonan nga mga adunahan galuklok sa ilahang suok way problema kay daghang kaon nya ang atong mga kaigsuonan nga So, maura to, share ra na ko ang akong gibati karon nga kabalaka kabahin ni aning lockdown nga tungod aning coronavirus kanus apa ni mahuman nga hinaot unta nga mahumanan ni kay aron wala na ta dili na ta magproblema kay kining coronavirus dugang sa kalisod nya may man tong mga dato kay kompleto sila kani intawong mga kabus nitong mga kaisuonan nga unsay gani imong sabon sa panglaba mo po imong himong sabon sa imong lawas gani halos di nang ikapalit og shampoo kay mao na lang maiisabon nya kana pa kahanga sus Ginoo ko alcohol pa kaha di na nakapalit kay iyang sigurohon ang bugas bahalag way sudan basta nay bugas mo na lang jud na so mao na akong gi-share ninyo mga ating kuyang kininyong lula nga nabalaka sa mga panghitabo karon mo na nga tabang tag-ampo nga mahumani ang atong problema nga giatubang karon nga mawala ng mga virus oy sus Ginoo ko. So ang nakagustuhan ning kuan subscribe and like. Bye bye mga ating